Hello everyone, welcome to my vlog. Today, unsa man atong buhaton, unsa man atong istoryahan karong adlaw. Okay, ang atong topic karon kay ang paboritong kawaton sa mga silingan. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. So ang paboritong kawaton sa mga silingan is ano siya? Unsa man ni? Kamunggay, kalamunggay, malunggay leaves. Mao jud ni siya ang mga paboritong kawaton sa mga silingan. So kung mangawat sad mo, ayaw siya gutdain tanang dahon kay luoy sa gayang tag-iya. Pagdala og kutsilyo para maputol mo usa ka sanga nya itanom sa inyo ha. Ayaw pud sige panguha og kamunggay. Kay loy ang tag-iya wala nay sobra. Mao jud nay problema sa akong mama. Kay daghan siyang tinanom mga kamunggay. Pero nag-abot niya dito, wanay dahon, udlot na lang. Unsaon na lang pagkuha. So dili na siya kaunugutan kay wanay dahon ang yang kamunggay. Na consumption siya. Kaduhang kawatunon kay kani siya. Tanglad or lemongrass. Tanglad or lemongrass. Kaya siya kay dali raman siya motubo sa magkuha mo unya itanom sa inyo ang kaang mga after 1 week kay mong gamot na ni siya. So kani kaduhang favorite nga kabuhaton kay tanglad. Siya mga tanglad. Ang sunod kay na pajupoy rocks sa mga kawatunon sa mga silingan. Kani lemon C2. Lami kay na ipusa sa ginamos. Pusan ani with sili with suka vinegar. So mao ni ang mga kawatunon sa mga silingan. Og another one is Wi-Fi. So mao jud na ang mga kawaton. So unsa pa na kay sulti. So bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Peace. Okay. Bye-bye and see you to my next vlog.